Kapin sa gatos ka mga firearms gidunar sa Mandawi City LGU ngadto sa kapulisan. Napalit kini sa City Hall sa miagi pang katuigan ug karon gipadunar para maggamit sa PNP. Gusto ang syudad mas mapaligon pa ang kapabilidad sa kapulisan pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw. Ang turnover ceremony nga gitambungan sa mga city officials atul sa aktibidad dito sa Mandawi City Police Office o gipang bendisyonan usab ang bag-ong conference room sa kapulisan. Is not merely a donation of equipment, but a symbol of our continuing commitment to protect every Mandawihano. Kadugay naman na napalit. No? So, Okay. nakita sa Mayor, based sa recommendations sa PNP, I think a better use siya kung ipagamit na lang yun officially sa PNP. But anyway, ang pag-donate na may clause dito nga sa Mandawi Ragir nga police station magamit. Tanaw lang sa Mayor nga, sayang maning mga equipo, yung marag matuog lang sa armore ba.